Miawas ang emosyon sa mga opisyalis sa lalawigan sa Sugbo. Si Gobernador Gwen Garcia ug ang mga mayores nga mitambong sa meeting nga iyang gipatawag kaniadtong Disyembre 22 sa Capitol Social Hall. Pipila ka adlaw human sa super typhoon nga mikusok-kuso sa Sugbo, nakita na sa mga opisyalis sa Sugbo ang kinatibok ang damage nga dala sa miaging bagyo. Dinhi nakahilak si Gobernador Gwen Garcia ug ang ubang mga mayor. Daghan pang rehabilitasyon ang buhatonon sa Sugbo sa pag-ayo sa infrastruktura sama sa mga kadalanan, mga government buildings ug mga taytayan nga naguba sa bagyong Odette, gawas sa mga pribadong kabalayan nga ayuhonon usab. Apan bisan pa man sa maong dakong hagit, gipasalig ni Gobernador Garcia nga dili gyud mohunong pagtabang ang probinsya sa Sugbo ngadto sa mga LGUs ug mga constituente niini. Nahibaw ko nga daghan kaimog mga barangays, mga tao nga nangahulpa ang mga balay, wala na, you are really at your edge karon. Saon na ninyo? Pero maning kamot ta. Buhato na to. Nia ang province, mutabang ninyo. Kutob gyud sa among mahimo. We just cannot move fast enough. It's not fast enough sa akong gusto may tabo. Pero we have been trying as much as possible. Natandog ang kasing-kasing ni Garcia sa pagtinabangay sa mga mayor, ilabi na ni Daan Bantayan Mayor San Shimura ug Mayor Ithamar Espinosa nga maoy usa sa mga paspas nga may padala og mga tawo aron motabang sa clearing operations ngadto sa mga LGUs sa habagatan. Gani mihatag usab og financial assistance sa Shimura isip baws sa ilang lungsod ngadto sa mga lungsod ug syudad nga nitabang usab nila human gikusok-kuso sa bagyong Yolanda ang Daan Bantayan ni adtong tuig 2013. Pag Monday, ang i-file ng resolution sa among LDRR Council, nagpagawas may tag 100,000 sa 16 LGUs go. Okay. Karon na-spare man may this Christmas yun go. So, it is one way of giving back. Daghang kayong salamat, Mayor San. Sagol-sagol ang emosyon atol sa maong meeting kay gawas sa kasubo, wala usab magpanagana si Garcia pagpakita sa iyang kaisog, ilabi na sa mga hingtungdan nga ahensya sa gobyerno o utility providers nga maglangay-langay og lihok. Mipasidaan siya nga iya gayud kining ipadakop. I will not hesitate to exercise any emergency power that I need, including manakop kog tao kung di mulihok. Matod ni Garcia, iya usab nga bisitahon ang mga local government units sa norte nga naapektuhan usab sa bagyo. And I was scheduled to go to the northern towns, but I had to cancel because we needed to take care of more urgent matters na. But rest assured nga I will really schedule also another trip. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.